Surigao del Sur Police Provincial Office nagpahigayon og turnover of command ceremony dito sa Lingig Municipal Police Station. Bag-uhay lang aron formal nga ilisan ang pangulo sa istasyon. Si Police Captain Bernard D. Ray Camara, opisyal nga mi-assume sa posisyon isip bag-ong officer in charge. Human mo puli kang Police Captain Jillian M. Dorban nga gibalhin og bag-ong assignment. Sa seremonya, gi-preside ni Police Colonel Jeffrey Lawrence D. Mauricio, Provincial Director sa Surigao del Sur Police Provincial Office. Mihatag sa mensahe si Vice Mayor Arnold T. Malaki, isip representante ni Mayor Elmer Evangelio. Samtang sa mensahe usab ni Police Colonel Mauricio, ang mga pulis nga magpabiling patas, ligon og klaro nga presensya sa katawhan aron mas dali maangkon ang pagsalig sa komunidad. Gidayeg usab niya si Police Captain Dorban sa maayong performance og tinud-anay nga serbisyo samtang siya nagdumala sa istasyon. Nagpabilin nga komitado ang Surigao del Sur Police Provincial Office sa paghatag og maayo, limpyo og kalidad nga serbisyo sa tibuok probinsya. Katropa, aron matabangan ang imong pananaw pag Vision X Plus soft gel capsule alang sa nagkayusang Pilipino sa Pilipinas. Ale Vicente X